Akong tita diri guys na kuha siya butong. So, gikusog niya kuan kuhit. Nga, gikuhit nga ang butong. Dugay kayo makuan guys. Dugay kayo matagak. Sunamo guys. Mani akong tita guys. Kuhit og butong guys. Di jud makuha ang butong guys. Galagod na akong tita guys. Oh guys, hala natagak ko sa guys. So dara atong kwaon. So guys, dara ang gikuan ni tita guys. Butong. Na butong. Okay. So to the mga people ng akong tita. So yan yung bukon guys. Comment ino niya ang tubig guys. So sa butong. Hala. Anbay ka ng ahat. Ahat man guys. Na ahat guys. May sulod. Way sulod guys. Pero mo na ko tabig. Im na niyang tubig guys. Sakto rating la. Tita. Game niya. Okay kayo. Ni-burp na siya, ni-burps. Ang lipstick oh, lakrakay sa butong. Way sulod guys no. Way sulod. Unay ko may luwag. Sablay sa luwag. Kuan po, lain ako ang tita dere guys. Og butong. Nga tapos siya balik. Na, dere among kuhit. Kuwayan. So, to the mga people na akong tita. Kuhit na siya butong. Na akong tita. Gusto kay manguhit dere sa bukid. Akong tita dere ay. Oh, natagak usa. Natagak usa. So, akong tita ko niya ang botsong. So, army agi sa nadakdak na kong tita. So, kaon niya, may ari siya magkuan. Ari siya mag basta naman na sword. Oy, ambot lang ani. So, gilangkat ni ang ponets sa butong. Butong jud, nalipay na mi butong. So, to the people, nana-joy. Butong na. Nana-joy butong. Kanon ni tita, sakto. Sakto ang coconut na mo diri sa bukid. Oh, okay na. So, inon ang tubig ni tita sa butong. Inon niya, no. Inon niya, sakto ra. Ang kuan sa butong. So, among butong diri, na daghang pa kaayo. Ako bukon ni tita. Luwag. Pong ta. Ano ba? Ay, sakto. So, to the mga people. Tara. No, awa. Tara. Tata. Niduta ah. Let's go. Naan. Tadam!
Lubi.